Isaias 25. O Ginoo, ikaw ang akong Dios, pasidunggan ko ikaw ug daygon ang imong ngalan kay naghimo ka man og mga katingalahang butang. Ang giplano mo kaniadto gituman mo gayud. Higunob mo ang mga syudad nga kinutaan, giguba mo ang palasyo sa among mga kaaway, ug dili na gayud kini matukod pag-usab. Busa pasidunggan ka sa katawhan sa gamhanang kanasuran, ug kahadlukan ka sa bangis nga mga nasod. Dalangpanan ka sa mga kabus panahon sa kalisod, ug panalipod batok sa mga bagyo ug sa init. Ang hasmag sa taong bangis sama sa bagyo nga mohapak sa paril, sama sa kainit sa deserto. Gipahilo mo ang kabanha sa among mga kaaway, sama sa panganod ngan mohatag og landong panahon sa init nga adlaw, mahilom usab ang awit sa taong bangis. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug mga labing maayong bino, ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa tanang kanasuran. Gun-ubon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug ahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Inig-abot niadtong adlaw ang tanan moingon, siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya mao ang Ginoo, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunoban ang Moab, sama sa uhot nga tunob-tunoban diha sa taihan. O ikapay sa Moab ang iyang kamot sama sa naglangoy, apan putlon sa Ginoo ang garbo sa Moab, o pakyason ang tanan niyang paningkamot. Lumpagon sa Ginoo ang habog niyang mga paril, o mga hulog kini ngadto sa yuta.